Sa silingang lalawigan sa Bohol, daghang mga mulupyo sa dakbayan sa Tagbilaran ang supak sa pagpasiugda sa kagamhanan sa dakbayan sa usa ka reclamation project. Gibana-ba ng 12 billion pesos ang maong reclamation project nga may gilapdon nga 153 hectares nga molangkob sa unom ka mga barangay sa Mansasa, Poblasyon 1, Poblasyon 2, Kugon, Buoy ug Taluto. Sa labing unang public hearing sa miagi lang Lunes, gitambungan kini sa simbahan, mga mulupyo sa unom ka barangay, mga opisyal sa barangay ug uban pang mga tawo nga maapektuhan unya sa maong proyekto. Ang reclamation project nga gitawag og Tagbilaran City Waterfront Development moabuno sa kabaybayunan sa Tagbilaran Bay nga nagdugtong sa unom ka mga barangay. Gipasalig ni Tagbilaran City Mayor Jane Yap nga ang proyekto muhatod sa pagpalambo sa ekonomiya sa dakbayan ug mubukas sa daghang trabaho. Apan bisan pa sa pasalig sa mga opisyal, daghan gihapong mga mulupyo ang mipadayag sa ilang pagsupak sa maong plano. Lakip sa ilang kabalaka ang pagkahanaw na unya sa kabaybayunan sa Tagbilaran nga giilang landmark sa dakbayan. Gibana-banang moabot usab sa 11,000 ka mga mulupyo ang maapektuhan unya sa maong proyekto. Sa 1996, ning gawas ning reclamation nga proposal po sa city, apil ko sa ning marcha ani against the reclamation, nagrally ni yan naundang tungod sa among marcha. Karon nadungog nato ang pipila ka mga sektor kung unsa ang ilahang tan-aw ni aning proposed project. And I have already assured them whatever is the voice of the people of Tagbilaran is the voice of Mayor Jane Yap. Kay ang atong marine habitat diri sa atong coastal area is maayo pagyud kayo. No, ang presensya sa atong mga seagrasses ug sa atong mga coral reefs naa unya ang mga buhilaman nga makuha sa atong mga mananagat